binati o minahal kong matalom nun. Okay, mauna nig street light nga bag-o diri sa lungsod sa Matalom. Amor gikan sa barangay Saragusa padung sa barangay Itom. Nindot na siya, lamdag na siya guys. Di pa siya yung totally nga ingsigatanan, pero makita na nato ang unsa ka danag diri sa lungsod sa Matalom. Ato gayong magtinabang nga jud ta kanunay, ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tong buotan og maabtik nga Mayor Eric is Paulio. Magtinabang nga kita para sa kayuhan sa tanan og kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang musanong, daghang mo put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Sapagkat tinuod guys, ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako manghinaot nga inyo kong tabangan sa akong advokasya ang pagpadaghan sa mga negosyante diri sa lungsod sa Matalom. Iko pipi tinuoray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ang atong Matalom Boardwalk guys, ato gayong suruyon kung unsa na kanindot ang Matalom Boardwalk 2.0. Nya atong ang Matalom Tourist Destination atong i-explore, i-experience kung unsa kanindot ang mga tourist attraction diri sa lungsod sa Matalom. Okay, balikon ko, mao na nig-update sa ato ang street new street lighting gikan ni sa national nya. I hope nga magtinabangay ta ato jung tabangan ng ato ang gobernador, si Governor Ikot Petilia, sa atong congressman si Carl Curry